Dakong tabang alang sa grupo sa mga farmer beneficiaries ilawom sa Convergence on Livelihood Assistance for Agrarian Reform Beneficiaries Project o CLAAP sa Department of Agrarian Reform human nga giablihan ang usa ka agri supply store sa Barangay Alab, Arakan North, Cotabato. Pinaagi sa inisyal nga kapital nga 37,000 pesos gikan sa 28 ka mga farm beneficiaries sa maong grupo magsugod sa ilahang negosyo aron nga makahatag sa komunidad ug mas dali nga palitanan sa mga feeds o pagkaon sa ilang mga binuhing hayop ug manok. Gidayeg ni Provincial Agrarian Reform Program Officer o PARPO 2 Charish Panya ang Alab Farmers Association sa pag-establisar sa pinakauna nga negosyong agri-supply sa ilang barangay. Matud pa ni Panya, dako ang iyang pagdayeg tungod sa gipakitang kalig-on sa mga benepisyaryo sa CLAAP ug sa paghatag sa ilang labing maayo aron sa pagpatunhay sa proyekto nga mamahimo kining produktibo aron nga matagaan ug bag-ong income generating project ang ilang asosasyon. Gipasalamatan sa mga benepisyaryo ang pag-abli sa maong negosyo. Partikular ang presidente sa grupo sa mga magbababoy nga si Jimmy Buboso. Matud pa niya, dako ang ilang pasalamat sa ahensya sa padayong pagsuporta sa ilang mga proyekto. Matud pa ni Buboso, mapasalamaton sila tungod sa nasugdang agri-supply business nga gikan mismo sa income sa grupo sa magbababoy. Alang kanila, dili lamang kini maghatag sa panginahanglanon sa matag miyembro nga nagatiman og baboy apan sa tibuok komunidad. Dugang pa ni Buboso, dili na kinahanglan pa sa mga residente sa barangay nga mobiyahe sa sentro aron lamang mamalit sa mga pagkaon o guban pang kinahanglan sa mga kayupan sama sa feeds, vitamins o guban pang gamit tungod anaanak kini sa ilang duol o dili na kinahanglan mamasahi pa o dako. Ginaawhag sab niini ang tanang miyembro sa ilang asosasyon nga suportahan ang negosyo pinaagi sa perming pagpalit ug pagtabang sa pagpromote niini ngadto sa ilang mga kasilinganan ug sa tibuok komunidad. Patrol 29 Joy May Malinaw reporting.